Ako dato kaayo kay abroad lagi kuno nagtrabaho sa barko. Walang sila kahibaw nga ultimo raing taon ko. Puwerteng gamaya sa sweldo, halos di papaigo. Unom ka buwan ang antuson, duha ka buwan ang bakasyon. Ang kwarta dali gastuon, so wala jud kay matigom. Maong sunod na kong bakasyon, mag-practice na ko og kumkum. Ang kamot pagahion, aron kwarta lisod bunoton. Kinabuhi sa barko, kamingaw ang kontra nimo. Apan wala kay mahimo, dako ang dalar sa piso. Ang mga sinugatan, kinahanglan dili kalimtan. Ang tanan gayud apuran, aron wala kay madunggan. Pero kung kwarta magkuwang, ayaw na lang pag-alang-alang. Kung na ay di matagaan, bati na ang imong batasan. Kinabuhi sa barko, kamingaw ang kontra nimo. Apan wala kay mahimo, dako ang dalar sa piso. Ang maayong buhaton, karon pa lang sugod nagtigom. Dili pataka og gasto, magplano og negosyo. Kay kinira bang pamarko, dili gayud ka kasiguro. Kung madisgrasya ang barko, milyonaryang misis nimo. Ikaw sa langit o impyerno, o di ba sa purgatorio? Simba ko